Happy New Year! Ako si Teacher Jovi ug usa ko sa inyong teacher sa Christian Education Ministry. Sa miagi nga lessons atong nakatunan ang kinabuhi mahitungod sa kinabuhi ni Adam ug ni Eve. Atong memory verse makita sa Genesis 1 verse 26. Ang Dios nag-ingon, buhaton nato ang tawo sama sa atong panagway. I hope tanan naka-memorize sa atong memory verse. So sa karon nga lesson, atong katunan ang lesson mahitungod sa kinabuhi ni Noah. So, ready na ba ang tanan para sa bag-o nga story? So atong memory verse for this lesson, makita nato sa Genesis 8:21b. Ang Dios nag-ingon, dili ko na pagatunglohon pag-usab ang yuta tungod sa tawo. Kini mao si Noe. Siya usa ka maayong tawo kinsa nagbuhat sa mga matarong nga butang. Siya lamang ang tawo sa yuta nga nagbuhat sa mga matarong nga butang. Ang tanang ubang mga tawo sa yuta nagbuhat og daotan ug nagdinautay. Kini nakapasubo pag-ayo sa Dios. Usa, miingon ang Dios, magpadala siya og lunop sa yuta nga mulaglag sa tanang mga buhing butang sa yuta tungod kay nagbasol siya nga gibuhat niya sila. Pan, nakahukom ang Dios nga lawason niya si Noe ug ang iyang pamilya. Ang Dios misulti kang Noe, paghimo usa ka arka ug pun-on kini sa duha sa matag-matang sa mga mananap ug langgam. Gibuhat kana ni Noe ug dayon si Noe ug ang iyang tibuok pamilya misakay sa arka. Mibundak ang kusog nga ulan sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Ang tubig mitabon sa tibok yuta ug ang arka luwas nga naglutaw sa ibabaw niini. Itabunan sa tubig bisan ng labing taas nga mga bukid sa yuta. Pansin Noe ug ang iyang pamilya luwas. Ihinumduman sa Dios si Noe ug ang tanang mga mananap sa arka. Ang Dios nagpadala og hangin nga mihuro sa tibuok yuta ug ang lunop misugod sa paghubas. Human sa 5 ka bulan, ang arka mihunong sa tumoy sa bukid. Paglabay sa pipila ka bulan, makita na ang ubang mga bukid. 40 ka adlaw ang milabay, giablihan ni Noe ang bintana ug giubuy-an ang uwak. Milupad ang langgam pabalik-balik hangtod nga mahubas ang lunop. Nagpadala usab siya og salampati aron tan-awon kung makakita ba kini og uga nga yuta. Apan ang salampati wala makakita og lugar nga magtugbahan tungod kay adunay tubig sa yuta. Busa ang salampati mibalik sa arka. Human sa laing 7 ka adlaw, gipagula na usab ni Noe ang salampati. Niini gigayuna mibalik kini nga may dala nga dahon sa olibo aron nahibaluan ni Noe na hapit na mawala ang lunop. Paglabay sa usa ka semana, gipagula na usab niya ang salampati ug wala na kini mobalik. Sa daghang mga bulan human sa paglunop, giablihan ni Noe ang tabon sa arka ug nakita niya nga ang yuta mamala. Naghulat pa siya og 2 ka bulan ug sa katapusan na uga ang yuta. Ang Dios miingon kang Noe, biyahe ang arka kamong tanan. Uhi ang mga mananap aron sila magmabungahon ug mudaghan sa tibuok yuta. Busa si Noe, ang iyang pamilya ug ang tanang mananap mibiya sa arka. Si Noe nagbuhat og halaran ngadto sa Dios. Nalipay ang Dios halad ni Noe og miingon sa iyang kagalingon nga dili na niya laglagon pag-usab ang tanang buhing butang sa yuta. Gipanalanginan sa Dios si Noe og ang iyang mga anak ug gisaad kanila nga dili na siya magpadalag laing lunop. Gitagaan niya sila sa balangaw. Sa langit isip timaan niini nga gisaad kang Noe.
sa iyang pamilya o sa tibuok katawhan. Nalingaw ba ang tanan sa story ni Kuya Miit? Unsa may atong nakatunan mahitungod sa kinabuhi ni Noah? So ang akong nakatunan nga ang sala aduna gyoy silot. Akong balikon ang atong memory verse makita sa Genesis 8:21b. Ang Dios nag-ingon, dili ko na pagatunglohon pag-usab ang yuta tungod sa tawo. Bye! See you next week!